magampo kita, amahan sa kugmaw kaluoy. Nagapasalamat kami kanimo sa ngalan sa mong igsuon nga si Rosalyn Pinsa nakatagamtam sa imong pagdumala sa iyang kinabuhi. Karon sa atubangan sa imong katawhan, siya misanong sa imong pagtawag sa pagtuo. Himo ang siya makakapulag sa kalipay o katumanan sa iyang bagong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga nangugos, ang cross mo ay timaan sa atong pagka-Kristiyanos. Kurosin ninyo ang agtang ni Rosalyn. Kayo mag-iin na kay dako na. Kung bago ko sila Una ko. Nagbaboy na ko. O Diyos nga mahal, ang pingipining pinili mo, pinagi sa way pagkapakyas nga gahom sa krus ni Kristo nga nahipatik na kaniya. Panalit di siya makadangat sa himaya sa bago nga kinabuhi. Amen. Misakan ko si mga. O Ginoo, ipanay mo ang imong anak nga